ato miyaging simana na ay neto sa office, luoy kay siya, sisag hilak, 21 years old. Taga humay-humay, ubay, Bohol. Nag-video siya, Father Darwin, maluoy ka, ari akos bay, di man kumanto, go to your priest. Grabe siya faith. Nisakay sila ambulansya, naghigda siya, kay buto og balat na siya. Bukog og, nga na, panit. Bukog og panit na lang siya. Di na maisa iyang kamot. Ang iyang tiil, sus, perte na iyang paa mura nagkamot na to. Iyang paa, luuya kay. Di nagani mamubang iyang tiil karon. At before ni Anto, ang inan nga dahi kumpisal, pahilog ka, nya, receive the Eucharist, the source of healing. Sa mga dunay grabe nga sakit karon, akong advice niyo, simba kada adlaw. Kung wa pa mo'y kasal, pakasal mo. Amen? Sacraments are instituted by Christ. Di na basta-basta ng sacrament. Ang sacramentals, instituted by the church. Ang sacraments, instituted by Christ. Si Kristo. Every time mangumpisal ka, every time magpahilog ka, every time makalawat ka, you receive Jesus more than Father Darwin, more than Saint John the Baptist, the King of Kings, the Lord of Lords, the God of Gods. Amen? Okay ba mo? Daghan kay nangaayo. Kung naayo, ganin mo sa habak, tuto. White toothbrush, holy water, sagulan paghukaw, ayaw kaligo og tulo ka adlaw. May maligo. Samuta ka sakit, ane. Sao naman yung hukaw ni mo? Agwanta, ha? Kung naayo gani ka sa occult power, how much more? Ang naa sa mga albularyo nga mani, 3 kinds of world nga nag-exist. 3 kinds of world na nga nag-exist. Una, the preternatural, the natural world. Ang natural world kita. Natural human being. Natural world. Ikaduha, the preternatural world. The preternatural human, the preternatural beings. Kinsa man sila? Mga agta, mga diwindi, mga white lady. Nakita na ba mo white lady nga ito? Panahon sa New Year, sos, puro lingin. Lingin, lingin, lingin. Oh, nisaka kong lingin, abot na rin. Tinoo, dili. Too. Inay mong tapad. Daghan ba kag too? Kawang ang imong pagsimba karon. Ganahan mo makawang inyong pagsimba. Si Kristo na ang nagsulti ni ana. Dili na si Father Darwin. Og ang maong asawa sa usa ka politiko nga niadto sa tua, humag deliverance, humag exercise, tanan niyang gibati sa lawas na wagtang. Amen? Yang good news na ko karon, di kinahanglan ako may mo pray ninyo, ang head of the family ninyo. The center of healing is not Father Darwin. Uy. Kinsa may nag-deliverance sa iyang asawa, nakauban namong CFD, dili si Father Darwin. We have power through the sacraments. Diin gikan ang atong gahom, dili gikan ni Lolo nga di siya mamatay kung di mapasa. Kinsa may nakadawat og pasalo diri. Na i-renounce nag-appeal kay maunay nakhinungdan gubot atong pamilya. Gubot paslukot. Kung doon naman, di man ta exempted kay kaliwat lagi tang lapu-lapo. Kami pong taga-Bohol, kaliwat ti daguhoy. Nga daghag mga orasyon. Og naa pa gani sila roy,
grupo, nga partido, nga anting-anting. Di ba? Kung saan na to na, kundi na to i-empower ang katawan sa Diyos. Nga doon na natay kaugalingong gahom because of sacrament of baptism. Nanipay mo, wala? Oh, ay, di na kinanglang ako. Kaya di na matabag ako. Imagine na nagka-focus lang mo sa usa ka pari. Hindi ma-fanatic mo. Tinaw o dili. O kana, healer na. Tanang pari, healer! Anindot kay dunay misas Father Darwin, healing mass. Tanang misa, hiiling! Si Kristo ko na! Magpatuo-tuo na tayo, healing priest ito, nagmisa, at tutatadan! Nagjama-jamara mo, tanang pare, tanang misa, healing mass. Atong pakpakan ng atong kaparian sa diocese, Archdiocese sa Cebu. Tanang sakramento ng inyong giduol, healing. Ikuan man, tarong pa man kay siya o. Si Utso na katuig nga, tarong pa kaayo. Matod sa tinuod nga simbahan ni Kristo, na ay timailhan ang tao nga nahilangit na. Parihas sa wala pagdugmok sa patay nga lawas, bisag dugay na kini namatay. Huwag yun siya na unsa. Maurag yapon. Adunay lapas sa 300 nga santos sa simbahang Katoliko nga wala na agnas ang ilang patay nga lawas bisan pa og wala gimbal sa mar or walay tarong nga lungon. Mong kana dakong milagro gayud sumala sa Biblia nga parihas sa lawas ni Kristo wala kini nadugta. Niadtong May 11 giukab ang lungon sa mama ni Antona ug nakit-an kini nga wala nadugta bisan pa og kini gilubong na for 18 years. Mong posible kini nga milagro. Unya matod pa sa anak sigig ampo ug rosaryo ug nagkinabuhi kini nga balaan ang iyang mama. Magrosaryo na sila. Diyos nung taong kanyang inahanak ko Mong dako og probabilidad ngang iyang mama na santos na. Ug kung tan-aw ninyo ang video, adunay tubig sa kilid sa lungon sa pagkatinuod lang. Aduna po'y mga santos sa Katoliko nga milagro kaayo nga adunay tubig pud ang ilang lungon. Pero kini nga ebidensya kay dili ta ditso moingon nga santos jud siya. Ang simbahan ra ang pwede maka-decide ana. Pwede pud nga ma-explain kini sa science nga natarong og imbalsamar siya ug hugot kaayo ang lungon maong walay nakasulod nga hangin. Bisan pa sa ing ana nga rason, dapat na aghapon kitay paglaom nga posible gayud nga milagro ang nahitabo. Basin mao kini ang kaduhang santos sa Cebu City. kuan kay na sila, pinangga kay na silang duha. Boy away. Akong amahan ron, namatay, 94. Kani sila na namatay. Iyan na dyan taon ning gipaabot. Pinaida niya, lid kapin. Alah, kadako na. Uy, paghinay dong, paghinay. Hinay, uy, ginuko. Saan na dong? Gahi siguro na gaton. Ano, gahi lagi siya. Gaton sa kong anay. Wala, uy, naman. Di ka na makuan dong. Mabuak. Anong gahi man na sa? Ala kasi. Ay lang sigbog sa luoy. Kaya basin niya mas masuko noon nas nanay. Maunsa na.